Sa atong panaw, di ta magsalig sa atong kaugalingong mga katakos. Salig lang ta sa Dios. Maayong adlaw. Ani ang nasabta ni ining atong inadlawng tulumanon ang palandong, pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Reverend Father Cirilo Romero, usa sa mga bag-ong naordinahan sa Archdiocese of Cebu. Ang atong ebanghelyo karong adlaw nagisgot kabahin sa pagpadala ni Jesus sa iyang mga tinun-an aron pagsangyaw pinaagi sa pulong ug sa buhat. Apan dunay linain nga tugon si Jesus kanila, nga sa ilang paglatas sa mga nagkalain-laing lugar, kinahanglan nga likayan nila ang pagdala og daghang mga gamit to travel light. Ngano kaha? Nganong kinahanglan mangyud nga dili daghan ang butang nga ilang dadon? Siguro, ang rason mao nga sa ilang pagsangyaw, dili sila mabug-atan sa ilang mga panaw, ug nga magpahinumdom sab nila nga dili sila pasagdan sa Ginoo kun asa man sila maabot. Karong adlaw, gihagit kita to travel light. Poverty of spirit frees us from greed and preoccupation with possessions and makes ample room for God's provision. The Lord wants us to be dependent on Him always. Sa atong panaw, di ta magsalig sa atong kaugalingong mga katakos. Salig lang ta sa Dios. Amen.